Tanggong nagkaroon sa Dumalinaw Municipal Police Station ang usa ka cashier sa Ugis Lechon Manok sa lungsod sa Dumalinaw, sakop ding probinsya sa Zamboanga do Sur. Uman kining gituuhang nagawat sa maong tindahan nga naimutang sa Purog Talisay, Barangay Pag-asa, Dumalinaw, Zamboanga do Sur, kagahapong adlaw sa may alas 3 sa hapon. Nailang sospek nga si Salis Katot Maningo, 44 anyos babayi, mini og residente sa Purog Rojas, Barangay Balungating, Gipos, Zamboanga do Sur. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga samtang nagpaygayon og inventory ang tag-iya sa mong tindahan. Iya nga nadiskobrehan nga nawalaan siya og 11 kabuok nga dress chicken o nga salaping cash nga mukabat sa 3,520 pesos. Dugang pa, ang mga suspek nagtrabaho na sa maong tindahan sulod sa tulog katuig o kaduha na matod pa kini misuway sa pagpangawat apan gibaliwala lang kini. Kasamtangang giandam na karon sa kapulisan ang tukmang kasong ipahamtang batok sa mga suspek aron marubag kini siyang salaod nga nahimo. Saktong balita ni Gamigo Giselle Lagumbay sa 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.